Davao City Mayor Rodrigo Duterte padayon nga mibahad batok sa mga tawo nga nagpaluyo sa illegal nga drugas at ubangan sa mga delegates sa First International Breastfeeding Conference ug Third Breastfeeding Congress nga gipahigayon sa SMX Convention Center sa niaging Sabado. Wala naglipod-lipod si Duterte nga miangkon nga kun siya mahimong presidente sa nasod ug mag-atubang og kaso, siguraduhon niya nga dili kini korupsyon kundi murder ug genocide tungod kay desidido siya nga limpyuhan ang nasod sa illegal nga drogas. Nagkanayon si Duterte nga sugdan niya kini sa 30,000 ka mga drug lords nga mao'y responsable sa nagkadaghan nga mga drug addicts sa nasod nga sa iyang bana miabot na kini sa 3 ka milyon. Gibutyag usab ni Duterte ang wala paghisgot ni President Benigno Aquino III sa problema sa druga sa nasod atol sa iyang State of the Nation address. Mingon si Duterte nga ang problema sa drugas niabot na sa punto nga nahulga na ang seguridad sa nasod.